matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pizza 10 ning buwan sa Setyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong kaisar Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, batan-on nga gagamit og droga gisumbong sa ginikanan ngadto sa kapulisan. Lalaki nakuhaan og gituang droga sa iyaang panimalay. Laing 1,500 ka Iliganon ang nakadawat sa financial aid sa ikaduhang adlaw sa ayuda alang sa kapos ang kita program kon akap. Sa kauluhan, 85 milyones pesos nga kantidad sa gidudahang gipalusot nga karne gikan sa China nadakpan sa Paranaque. Sa 60 ka mga persons deprived of liberty, 20 ka makawani sa BGMP sa San Mateo Rizal, nakaangkon ang mga samad tungod sa kagubot sa bilangguan. Mga mitabang sa pagpaiskapo ni Go, tumbokon sa mga magbabalaod. Pastor Kibuloy imitahan sa Armed Forces of the Philippines o Philippine National Police human ang 5 ka oras nga negosasyon. Sa gawas sa nasod, Mark Zuckerberg ni angkon nga gipresyur sila sa Biden administration may tungod sa COVID-19 content. Balita sa kinabuhing Kristohanon, pagpabawal sa usa ka magwawali sa usa ka tradisyonal nga welcome ceremony sa Australia nahimong sentro sa mga debate. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye una sa balita dinhi sa Iligan, gipasikop sa iyang ginikanan ang usa ka alias Luloy tungod sa paggamit ini og illegal nga droga. Gidakop ang suspect sa mga otoridad dito sa ilang panimalay sa Purok 3, Upper Hinaplanon ni Dakbayan Siligan. Sa laing bahin nasa punusab sa mga pulis nga akto nga nagbaligya og syabo ang usa ka alias Jestoni. Sumala pa ni Buroon Kagawad Similito Inot, dili pamilyar sa mga opisyal sa barangay ang suspect. Apan na monitor nila nga sige kini og balik-balik sa Purok 13 Timuga, busa ilang gipasusi sa Iligan City Police Station 2. Na-recover sa mga operatiba kang Jestoni ang duha ka gagmay og usa ka dako nga pakete sa gituang syabo. Diin gimanabana nga motimbang kini og 5 ka gramos. Lakip sa nakumpiska ang mga drug paraphernalia og giangkon usab sa dinakpan nga iyaha ang mga butang nga nakumpiska sa kapulisan. Nakuha sa City Drug Enforcement Unit sa panimalay ni Kinkin sa Purok 4 Barangay Saray ni Dakbayan Siligan ang 2 ka gramos sa gituang shabu. Kini atol sa pag-implementar sa search warrant sa nakalabayng adlaw. Lakip sa nakumpiska ang usa ka digital weighing scale o drug paraphernalia. Sumala pa niya ikaduha na siya nga nasikop tungod sa pagpamaligi agyapon og shabu. Ana siya karon sa kustodiya sa Police Station 5. Malampusong gipahigayon ang second payout sa ayuda alang sa kapos ang kita program kon akap
sa samang venue sa Barangay San Miguel Gymnasium ni Dakbayan Siligan. Nakabenepisyo ang 1,500 ka mga Iliganon nga ubos ang kita matag benepisaryo nakadawat og pinansyal nga tabang nga nagkandidat og 3,000 pesos. Si Congressman Rehensa mipadayag sa iyang pagpasalamat ngadto sa Department of Social Welfare and Development DSWD sa ilang walay puas nga suporta sa paghimo sa AKAP initiative nga usa ka kamaturan. Iyang giila ang minungdanong tahas ni House Speaker Martin Romualdez sa pagpasiugda sa programa nga naghimo sa hiniusa nga paningkamot nga magsiguro nga malampusong pagpatuman ini. Ang malampuson nga paglusad sa Iligan City nagtakda og positibong sumbanan sa pagpalapad sa programa ngadto sa ubang mga rehiyon. Pagsiguro nga mas daghang Pilipino ang makadawat og suporta nga ilang gikinahanglan. Ang AKAP nagtumong sa pagsuporta sa mga pamilyang ubos ang kita sa tibok nasod. Magpadayon sa pagtabang niadtong labing manginahanglan ini. Laing 1,500 ka mga benepisaryo ang nakadawat og hinabang niadtong Setyembre 6 isip kabahin sa kampanya sa gobyernong Marcos sa pagpataas sa mga komunidad og pagpalambo sa pagpabangon sa ekonomiya sa nasod nga Pilipinon. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitaanan ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Nasikop sa mga otoridad ang dili moubos sa 85 milyones pesos nga kantidad sa gidudahang nga gipalusot nga poultry products gikan sa China nga walay buhis sulod sa warehouse sa Parañaque City. Sumala pa sa Bureau of Customs, gibanabana nga ana sa 85 milyones pesos ang inisyal nga inventaryo. Ang aktual nga kantidad sa kargamento lakip na nini ang mga frozen nga karning baboy, itik og manok o mga pagkaon nga adunay Chinese markings. Ang dili pa matumbok sa mga examiners, gihatagan og katinawan sa BOC nga ang warehouse owners gihatagan og 15 ka adlaw aron i-presentar ang mga kinahanglang dokumento aron usab malimpyo ang aligasyon nga hoarding imported products ang gihimo nini o galing mapakyas ang mga tag-iya o magsumiti sa insaktong dokumento. Makatubang sila sa mga kaso nga pagsupak sa provisions of Custom Modernization and Tariff Act o misdeclaration of goods. Nakaangkon og minor injuries ang anasa sa 60 ka mga persons deprived of liberty og 20 ka mga kawani sa Bureau of Jail Management and Penology tungod sa usa ka kagubot sulod sa bilangguan sa San Mateo, Rizal. Niadtong Biyernes sa hapon, nagsugod sumala pa ang Nuez Barrage sa sulod sa bilangguan sa 7 ka PDL. Sumala pa kang BGMP spokesperson Jail Chief Inspector Jerex Bostinira. Dihang gipugos sumala pa kining paundangon ayha na nagsugod ang dakong kagubot. Pinasubay nini nagtinabangay ang BGMP, Philippine National Police o Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa San Mateo aron mapaundang ang kagubot nga nagsugod sumala pa kini sa pagsupak sa pipila ka persons deprived of liberty sa cashless system sa bilangguan. Gilayon usab nga gidali pagdala sa tambalanan ang mga nasamdan o maayo na ang ilang kahimtang sa pagkaron. Samtang magpahigayon usab o makuting investigasyon ang BGMP may tungod sa hinungdan sa naasing kagubot bisan ang mga kawani niini. Gilauman nga sulod ni ining bulana masayra na ang resulta sa gipahigayong investigasyon aron matumbok
kung adunay taong gobyerno o pribadong individual nga nitabang sa illegal nga pagpagawa sa nasod ni Dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Go sumala pa sa Department of Justice. Si Alice kauban ang igsuon nga si Wesley o Sheila Go ang gikaingong nga nakagawa sa Pilipinas sa tunga-tungang bahin sa Agosto dihang wala na matikdan sa Bureau of Immigration. Naaresto kini sa otoridad sa Jakarta, Indonesia o nabalik din sa Pilipinas niadtong Biyernes. Dili lamang public officials kundi bisa na ang pribadong individual nga mitabang sa pagpagawa sa nasod ni Go ang kinahanglang matumbok sumala pa ni Clavano. Una na nga gisiguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga adunay manubag human makagawa sa Pilipinas si Alice kauban ang mga igsuon nga sila si Wesley ug Sheila niadtong tunga-tungang bahin sa Agosto sa gipahigayon nga investigasyon sa Kongreso sa illegal pugo sa nasod. Nasayran nga ang managsuong Go ang nakagawa sa nasod human misakay og bangka paingon sa Sabah gikan dinhi mibiyahe ang tulo paingon sa Indonesia, Singapore ug Malaysia. Niadtong nakalabayng simana nasikop si Sheila kauban si Cassandra Leong sa Batam, Indonesia sa wala pa sila makasakay sa ferry pabalik sa Singapore. Samtang si Alice ang nasikop sa Jakarta niadtong Biyernes, samtang si Wesley ang katapusang namonitor nga paingon sa Hong Kong. Sumala pa kang Interior and Local Government Secretary Binhor Abalos Jr. sa kasamtangan nakig-koordinasyon na sila sa Philippine National Police, sa Indonesia Police o mga counterparts sa Southeast Asian nations, ASEAN, alang sa pagsurrender ni Wesley nga gidudahang gambling executive sa illegal operation sa pugo sa nasod nga Pilipinon. Malampuson ang Philippine National Police, PNP o Intelligence Service sa Armed Forces of the Philippines sa pakignegosasyon sa mga kadagkuan sa Kingdom of Jesus Christ o Legal Council sa simbahan aron mo surrender ang amahan sa simbahan nga si Pastor Apollo Kibuloy. Na mahayag si PNP spokesperson Colonel Jen Fajardo nga mihatag ang government negotiating team sa 24 oras nga ultimatum aron sudlon ang nahibiling usa ka kwarto nga nahimong kadudahan tungod sa kabaga sa puwersa sa mga misyonaryo nga nagbantay sa ganghaan. Nagsugod ang negosasyon pasado alauna sa hapon og natakoban pasado alas 6 sa sayong taknas kagabion kundiin milampos ang joint efforts sa Philippine National Police og Armed Forces of the Philippines sa hingpit nga pagsurrender sa pugante nga pastor. Kuyog ang upat ka mga co-accused nga mga miyembro nga sila si Jacqueline Roy, Ingrid Canada, si Rente Concrescente Canada o Sylvia Simanies. Human ang pag-turnover sa warden kon sa wanted persons, hilom silang gipasakay sa C-130 plane gikan sa Davao City Airport padulong sa Villamor Herbe sa Pasay City, Metro Manila. Gipaubos una sa medical check-up ang mga surrenderes. Ayha mi abante ang booking process. Ilam sa booking procedure ang pagkuha sa fingerprints ug magshot sa mga suspect. Ang nagpailang appointed son of God ang nagatubang sa kasong sexual abuse of a minor, child abuse o qualified trafficking sa duha ka managlahing korte sa Pilipinas. Ang pastor ug ang iyang co-accused aduna usab giatubang nga kaso sa Los Angeles Federal Court human gipagawa sa International Criminal Police Organization ang US Federal Bureau of Investigations sa Red Notice Alert batok ang Kibuloy niadtong Pebrero 2022. O karon sa balita sa gawa sa nasod ni angkon si Meta Chief Executive Officer o Facebook founder nga si Mark Zuckerberg nga gipresur siya sa administrasyon ni Biden aron nga limitahan ang mga impormasyon o content may tungod sa COVID-19. Sumala pa ni Zuckerberg nga bisan pa ang mga binuang mahitungod sa COVID-19 giapil sa administrasyon nga ipatangtang sa Facebook. Dugang pa niya dakong responsibilidad niya ang dili pagbabag sa nasoy censorship nga gipatuman ni Biden. Tungod niini na pamatud-an nga mga katawhan nga responsable ang Biden admin sa censorship batok sa free speech.
O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipatawag ang usa ka magwawali sa Queensland Human Rights Commission tungod sa pagbawal nini sa usa ka tradisyonal nga welcome ceremony sa usa ka conference. Ang welcome ceremony nga smoking ritual nga ginahimo sa mga Aborigine people ngadto sa mga public events giilisdan og pagbasa sa Psalm 24. Sumala pa sa naasoing magwawali ang naasoing welcoming ceremony. Dili obligasyon nga himuon sa mga Kristohanon. Tungod nini na sentro ang naasoing panghitabo sa mga debate sa mga katawhan sa nasod sa Australia. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang hanging habagat padayon makapiktar sa Luzon samtang ang low pressure area sumala pa sa pag-asa nga base sa gipagawas nga balita karon nga buntaga ana kini nahimutang sa gilayong 1,155 kilometros sa silangang bahin sa extreme northern Luzon. Ang Ilocos Region, Apayao, Abra, Cagayan Valley, Central Luzon o ang ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa o Bicol Region. Ang makasinati o manag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak ang mga pagulan karong adlaw, epekto kini sa hanging habagat. Samtang ang Mindanao o ang ubang bahin sa nasod makatagamtam gyapon sa manag-umon nga kalangitan, inubanan sa katag-katag nga mga pagulan, ilabi na panahon sa kapunon o sa sayong taknas kagabion, kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan sa Iligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton musangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:45 ug mosahop unya sa alas 6:02 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bultong radyo sa dakbayan silingan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa ating suwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-ISR, Kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat og mingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.